Ayan, makawala ni concentration. Dito sa akong lagaw, akong misusi, akong miduaw. Wa pagyuyot ay nataw, isag sa dugay na mga hanlaw. Habi ko na ubanay, unya na tuntas, kung nawalaw na. Nagpabilin sa gihapon nga buhing saksi sa gugmata. Dito natawo ang atong gugma nga gibalaan natong duha. Ang lagaw ay handumanan sa gugmang gipanumpata. Dili na tuig kalimtan kadtong Himayang atong gisawhan, kay dito atong namugna unang kalipay hinlayan. Gwapan yun. Bana, unya na to nasog na wala na. nagkadiri sa gihapon, nabuhing saksi sa gumata. Ito natawo ang atong gugma nga gibalaan natong duha. Ang lagaw ay handumanan sa gugmang gipanumpata. Dili na tuhi kalimtan, katong himayang atong gisawhan. Kay